TV Newsbreak. Sa laing bahin na probinsya sa Tawi-Tawi, gibisita ni Governor Henry S. Waminal alang sa RDCOM MAC Conference. Gipanguluhan ni Misamis Occidental, Governor Henry S. Waminal, isip chairperson sa Regional Development Council 10, RDC 10, o Regional Development Committee Mindanao Area, Committee RDCOM MAC. Ang 43rd Economy and Development Council RDCOM MAC Conference niadtong adlaw nga Agosto 4 sa Dahuan Tampi Resort sa Bungaw, Tawi-Tawi. Gitambungan sa mga leader o development stakeholders gikan sa Tibok Mindanao ang maong komperensya aron hisgutan ang mga prioridad nga programa o proyekto alang sa padayon nga kalambuan sa riyon. Lakip sa gihatagan og pagtagad ang Agency Regional National Investment Projects ERNIPS Infrastructure Flagship Projects o uban pang dagkong inisyatiba nga gisuportahan sa mga Regional Development Council o Bangsamoro Economic Development Council. Sa iyang pagpangulo, gipasugda ni Governor Henry S. Waminal ang kamahinungdanon sa panahiusa og lig-on nga koordinasyon sa mga ahensya aron na mapaspasan ang implementasyon sa mga proyekto nga maghatag og dugang oportunidad, inklusibong pagtubo sa ekonomiya og mas mayong kaugmaon alang sa tanang Mindanaoan. Ang maong komprehensya nagpakita sa padayon nga paningkamot sa mga lider sa Mindanao sa pagtukod og usa ka mas kompetitibo, konektado og nagkahiusang rehiyon. One TV Newsbreak.